Bisan kung lahi na ang profesyon karon, magamit gihapon ni pipila ka mga abogado sa dakbayan sa Mandaue ang ilang medical background. Taliwala na ning gubat batok sa COVID-19. Atong ilailahon na kini mga abogado nga frontliners sa RTV Presents ni Nico Serino. Pipila ka tuig nang nagpractice og abogasya si Attorney Julio Cesar Entice. Gani ubay-ubay na nga mga kaso, uban mga high profile pa ang iyang gihuptan. Apan sukad miigo ang pandemya, mihinay ang trabaho sa mga abogado sa Mania. Mao nga mitanyag siya sa iyang serbisyo isip usa sa mga consultants sa Mandaue City Hall. Registered nurse si Entice ug nagtrabaho kaniadto isip clinical instructor. Iabot gid ang punto mo siya tanong Stevie na you made some sort of a reflection na why am I not doing anything? Na nurse man kung dako, manghinanaw lang ko, things are happening and you want to do things. Lakip sa iyang tahas ang pag-abag sa Emergency Operation Center, ingon man pagpangunay sa disinfection ug sanitation sa mga edipisyo ug panimay. Karon si Entice na ang miduma sa contact tracing team sa Dakbayan. I am happy. I feel the satisfaction knowing that I managed to share, I managed to help, and I managed to get the attention of others to do the same. Gumikan sa risgo, doble amping sabsiya aron dili mataptan ang iyang pamilya, labi na ang iyang idaran nga mga ginikanan. Susama kang Entice ang Executive Secretary og Information Officer sa Dakbayan, abogado sab nga dunay medical background. Matod ni Attorney John Edu Ibanez, gamit kuno kaayo ang iyang experience kaniadto isip nurse, ilabi na sa decision making. Murag ako nang gitalikdan ba nga ako ang pagka-nurse, pagka-abogado nako, pero di gid nimo no, di gid ka completely makatalikod. Labi na in kaso kinahanglan gyud kay naamo gud na sa mong gipanumpaan katong nurse pa mi nga mo protektar gid mi. Pag-monitor sa operasyon sa City Quarantine Facility ang usa sa gitutukan ni Ibanez. Lakip na ang pagpangumusta sa kondisyon pinaagi sa text sa mga pasyente nga nagka-COVID. Magamit gyud ang atong infection control. Unya, most of our decisions are naagyoy rational, naagyoy basis medically. So magstorya mi ni Mayor, di gyud ko kanang dili gyud ta mawani. Gawas kang Entice og Ibanez, doon na pailaing duha ka mga abogado nga migamit sab sa ilang medical background ning panahon sa pandemya. Frontliners kung makonsidera kining tanan nga nagtrabaho taliwa nining panahon sa pandemya. Apan madunay medical background man o wala. Ang importante matod pa nga sa imong ginagmay nga buhat ug mahinungdanon nga tahas nakatabang ka nining padayon gihapon nato nga pagsumpo sa COVID-19 sa katilingban. Uban ni June Solon, ako si Nico Sereno. Ug kini akong short docu.